mag-exercise sa ta. Kung sa may kalainan sa pasan o lokdo? Ang o sa lokdo. Ang pasan asa man sa? Sa may kalainan sa pasan sa lokdo o sa singo? Di man ang pariha. Sa may imong tigsingo, sa man imong gisingo. Sa may kalainan sa singo o lokdo. Puro man na lokdo, puro man na o gigamit. Pero sa may kalainan sa lokdo o singo. Ang singo, inirang crown mo ay magamit. Hindi ba? Di ba? Singo ko, dapit sa alimpo. Kung lokdo, mahimo man ang logi, maglokdo ka kupras, maapil ni. Mo na kalainan sa lokdo o singo. Pero, sa may kalainan sa pasan o sa baa, nag-iba. Asaw bahan ang bata kay bukat. Di mo mo likod. Asaw kalainan kong ba. Ang pasaan, usa na kaabaga. O giba, duha kaabaga. Di ba nila? Sa kalimot kay naanay, ang kada term sa Binisaya, naanay variation kay naanay connotation. Lain-lain nag-meaning. O gaba kag bata, di mo magbaka, kiri-ari ng bata. Kung magbaka kay sakay man na isang nanay, duha ka, tigil at ipabitay. Ang gigamit karon sa Ginoo sa pagpasaan sa pagdahas sa iyang crosses, pasaan. Buti pasabot, one side. Mauna na ipasaan. Huwag man niya ilukdo ang cross. Huwag po di alimbay. Sabot mo alimbay? Naghaman ito ang Bisaya, no? Sabot di alimbay ni mo na ito aliyang bulingon. Mga anak, ito itong lola. Very good. Alimbay. Gisagbay ang ito aliyang. Ang pikas ang isang pong sa pikas. Muna gialimbay. Pero sagbay na, mutahan naman ito.